Chado ba diniribis? Chado mo ba kanino? Pero madismaya gid mo guys, kay daghan kay lamok. Buntag siyo, adlaw ang isubang kalibutang nagdapit sa panagkuyog nga walay kabang. Bitbit ang tumbler, shades, uban pa ating dala-dalaon ang gugma ug kalipad. Ang biyahe, singaw kung dagang tagkuyog, maglipay-lipay tabi sa bula nagyutay kwata. Ayaw ka balaka kung asa ta paingon, ikatawa hangtod makalimot sa tanang kasamo. Lakat na, ayaw nagulat pa, surusuroy ta, basta mag-uban tang duha. Ang kalipay, dili jud nato mapalit, kesa laang makasinati tagkalipay. Lakat na, ayaw nagulat pa. What's up mga kalakal? What's up? Nani na punta karon sa atong ay bali. Mag-o nga episode. Ano dapat? Ana day dapat. Oh, Bitaw Jeff, nindot yung lugar din iba ha po. Nindot yun. Ako na-expect nga sa lugar sa Villanueva. What pagod nga Villanueva imong madunggan, ang kumpanya imong ma-remember. Wala din sila kumpanya. Pero ti kadagan diri sa Bilya. nagdang kayo. Dili maihap ang kumpanya diri 11. 11 no? Unsi nga 25? Ay, 25 di ay. Hindi ka. Angkol ka nang masyada mangguri diri nga ano, dalo ng uyab. Kung na kayo uyab, kung ako uyab ay na labagani ka no mau. Sorry. Kung sakit niya patak, dali kay date din ni bayot. Tay sunod na rin. Iputol na ko. Kaya ko cord baka ato eh. Welcome sa amuang bagong episode. Magdum Jeff, What's up mga kalakat? what's up? Kala si Jun Alpi Baraka. O pwede ko Ako niya tagunog Uncle Jun. Ako si balik sabi. Balik. Tuod bes. Kanang asa dita karon? Wala pong ko kabalo bes kay tubig naman lagi ni abi mo kung yuta pa. Naay nagingon sa kuha nga naata karon sa Tuburan, Tuburan, Villanueva. Villanueva, Poblacion 2 ni no? Nindot. Chado ba diniribis? Chado mo ba kanino? Nindot yun sa Drebes pero once mga makita ni mo basta ito Kani ang Tuburan 2, kuan daw ko no ni kanang kani siya nga tubig, pwede daw ko no siya mainom. we inuma daw. Oops. Wait lang. Ganiya nag-video mi kauban sa akong videographer. Yay! Charles. Nakuha mig tubig dito sa tubod. Nindot man ka dinibes ba kay kanang risko ang hangin ba niya. Presko. Pwede niyo manihan din ni. Labi nagkauban ni mong pamilya, uyab. Mas lami gitong na uyab. Isa man nimo Pwede guro magkuan uyab diri. ka. Isa man nimo uyab karon. Earth! Earth! Yawa. Pero bes, unya atong may istorya ang trivia na. Pero unya na sa nagapo isa ni Poblacion 1 nga Tuburan. Nindot ka dinibes Mas- kay kuan ba tanaw kay mga tao nature kayo ni. Bes patiwasa sa ako. Yeah. Mas tsada diri kay luag kaysa didto sa Pikas nga mainom gyapon siya didto. Mainom pero kuan na siya guot lang siya nga lugar pero nasiminto na noon. Pero ato na punta na to dito. Ah, to uy, Unya or Ato. ugma. unya. Ug di ta mahapunan. Di ta Ato mapuan. matuan, Oh. Nakay question karon. Tuod bes, nari kay question? Na Pero mas nindot og ikaw mag question sa ko ani kay paminaw na ako. Sabi ako na lang. Sige bira. Ano tang lisod kay nga question besa? Kana nga Sige. explain sa iladahan sa atong paminaw kung asa nagikan na question. Sa imo nagagikan. Dili gikan ni sa tong na may nagutana sa tuang before ta mo giani diri. So ato na lang gisulat ba so ato na lang i-question sa imo ha. Muna lang na. Siguro ko na kung saan yung pangutana. Kini una kung ang imong mama
landlady, ug ang imong papa, landlord, ikaw unsa man ka? Third word. Sa'yo na nga pangutana, bes. Nako. So ikaduha, Business-minded na din eh. unsay tawag anang naghilak unya ni kalitra og katawa? Nasa ka ng Tililing. wait lang. Gusto mo kayo mention niya ngalan, pero dili na lang. Ay, kaila ko. Extra na gina siya ngalan, chalan. Char! Isa. Katulo bes. Naman. Unsay pwede nimo mabuhat sa gabi nga dili nimo mabuhat sa buntag? Parang nga, pero maghasa, bes. Mura, masag pag... Kung ano na, bes, grade 2. Please, akong gi punto-punto. Sige, atras. Unsay mo gibuhat anang gabi nga dili nimo mabuhat sa buntag? Di ko kasabot pa English. Wow! Sige na, English daw. Bes, ayun ako palisod-lisura bes. Dagkay kayo nagkuha ng expectation sa tao sa imo, bes. Taas kaayo. What you can see the gabi nga dili nimo makita sa morning. Ang imong mabuhat sa gabi nga dili nimo pwede buhaton sa buntag. Pero bali ang pangutan na gusto. Ul-ul. Akong masug. Akong pabago na siya, pero bali. Oh. Sa imong mabuhat sa buntag nga dili mo mabuhat sa gabi is Ah. simbang gabi. Ah. Oh, ay. So, Zimba de ka. Wala po, mo po pag So, ito na to. Ay, Puro pag may something ah. Katulaging si X. Something. Ay, wala, ayun na. Ayun na, kay patay tana. Delikado tong ginabuhian na, bes. Di, katong isa bitaw nga kaila sa Facebook. Ay, si X nga. X nga, na. Wala isa, wala isa. Oh. Ay, ko, magapat ako, lagi kang gusto ko. Gusto ko ni mga paama ko. Kani ikaw pa. Charog, dili ni mga Patubag ko na tanan, bisa pag-unsa kinsa na. ang mas naay katungod himuan og tarpaulin ang namatay or ang nakapastar sa board exam? Para sa ako, may on my own. Kanang, tanan, karapatan. Oh, Pero, unsa nga karapatan best? Tanggali akong karapatan. pwede. Ang minawas ako. Ay, sorry. Pwede siya, tanan na karapatan. Pero, ang nay karapatan nga butangan og kalapati ang ihang kuan, tarpaulin. Ah. Layo ka sa tubag no. Layo ra Layo kayo. ka, no? Ang Ako tarpaulin og kuan, ang mga tao. ang namatay man og nakapasar. Pwede ba yapon siya nga mamatay sa daan na siya. Sa paano pa pangutana din ha? Ay, napa ikalima ang kalima. Kung ikaw papiliun, bahog ilok or bahog ang Kasad. ito mga nag sulat sa ni. Bukod ba kaya ha? Bro ako may pasabutan mo ka-open kay ay tanaw. First time ko na kuan bitaw nga ang pangutana maka-open. Ay nako. Pwede mag-walk out na lang. Pero niya best. Papilian ka ba? Oh, sige. Or bog ilok. Sige. Sa bog ilok na lang ko kay once magud nga nasubrahan ko kanat sa bog bakit yung ako na ko ginawa masimutan na okay ra ko. Even something new. Ito na lang nakabalo sa imong self nga Naman gana kata man kay bes. Kata. Pasalamat gyud ko nga video ni kan di na mating. ay nako. Bitay. Pero kung bahog ilok best, Bako baby kung nakay kasakay sa jeep, dili ka mamatay kay pareha ng number 4. Namatay. Dili siya mamatay pero masakit ang imong tiyan. Oh. Makaya ang kabaho pero ang kadako dili. Hindi siya binibalintyo kay makita gid ang limpyo kay ang tubig oh. Ay. Yes, ani na mo din ni. Pwede siya inom gani. Ayun. Hindi naligo ni nagsabon. Straight gid. Sir, dili oy. Bar. Tade. Tade kanay flavor na. Oh, Pero best kita ka to best ng ibang. diba? May nalibang. Charot. Lord ay nay nukos gagi. Ambok ayo. Di na uton-uton. Balag Wala, basta di ko sa na dili uga. Wag ko naligo pero basta na. Char lang. Bitaw eh. Buhos nga ola. Ganun ko din kay wala mga alimatok guys. Ha? Wala alimat.
Pero madismaya gid mo guys kay daghan kay lamok. Di ako na lang, ako Ako na baka lang. nga mo na punta sa usa ka lugar nga tama gyud ko niya ni nga maka refreshing kayo. Oh, refreshing. Pero dalon ta ni. Ayo kay bukat ka na dili na makaya sa akong power. Unsa nga power? Basta ani sige pangutana dia. Ano nindog na. Sa manibes! Asa man karon? Siguro Asa man na imong GPS na bisag asa man gagpadulong? ano ang location. Uri kay. Sa asa man ta? Ay pa itong bangko naka-cluster nakita ko. Noon ako nataro sa settings mong good. Kada hakbang sa lubay bar. Kung Ay ako. naman, mas marag dili siya katul. Di na siya katul. Dito murag dagan Kabalo ka nga katul. katol. Ah. Ikaw umat na naligo. Karon excited ko nga mga ligo ka. Murag sugod pag ganira buntag ko ito ligo. Klaro man. Ato na Okay. mga filter. Papinter na to kay direct para dili na kay halata nga. Hi guys, mga kalakat na natadiri sa Tuburan Poblasyon Uno. Diba? Dublik. Dubon. Ito guys. Bugno kay ang tubig nila mi kay maligo ganyan ra mi dira Ganyan na may kaligo. Bugno kay transition. Naging tradition namin sulod sa ano ba ni? Ano sa ba? Burnal. Imburnal? Tumot kay murag may kuwin something nga nasimutan nga murag. Ha? Sana? Ay nako. Guys, dami nagay kay kaligo guys. Pero before that, ato sang kuanon kanang basahon ang trivia. Naikuan daw ko na ani Sa kanang unang panahon. oh sa unang panahon gyud. Unsa man? Ayaw na pwede ra man to dito sa kuan gud. Ba maros kuan dai. Tuburan 1 ug Tuburan 2 ang pinakauna nga source sa panubig sa lungsod sa Villanueva. Kini ang tubod, pagakuhaon sa mainom, nagsilbing kaliguanan ug panglabahan sa mga lumulupyo sa baryo. Nag-exist na ni nga tubod sa panahon nga baryo pa ang Villa ug Taguluan. Ug tuig 1962 nahimo na og lungsod ang baryo. Ang maong mga tubod wala gayud mamanhid mahubas bisan pila pa ka dekada ang nilabay. Buntag siyo, adlaw ang isubang. Kalibutang nagdapit sa panagkuyog nga walay kabang. Bitbit ang tumbler, shades uban pa. Ating dala-dalaon ang gugma ug kalipad.